guys, Nanay Basing na pud ni sa akong channel. Agad kayo ang mao pagkapanilam o sa asikaso na ko sa among kusina. Natunta nga di mo o ano tinanaw sa hangnaw nga haggard kaadto. Magluto karon og taong guys. Taong butangan ng itlog. Ug naapoy okra ang isagol. Sagol-sagol. Pinubring luto guys, luto sa ubring kuway sweldo. Niapos probinsya, manguha ra og tanan na daplin-daplin nga mga tinanong tanong. Taong guys, naglikid-likid ito, maagang kamera.
kamerang itlog guys. Oh. Ah. Ha? Wa man. Nga naman, Bet? Nabuhat na kayo dyan eh. Gamay pa to. Naanak po, padaghanan di ay. Bunga ay mga... Arang yato na to. Ito sila, kuan, katri, ang parator. Kan magkakta. Nas Edgar ma. Mali. Ano ito taas? Tubog. Tubog. Taray. Basta dugay lang yung gabi yung ginahan ng ulo. Ngayon mo na sa Franklin nga. Kano yung Franklin nga? Ulit tao? Sagot mo na. Tao ko na ako sagot ko sa Ito na guys. Meron akong sudan pang ahang. Pinogreen sudan. Mga ano ta guys. O pinogreen sudan. O. Kamerang duha mga unamigaan kay mga bata. Dugay pa to. Mamata. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong mga vlog.